Sa kadbito na ata karon diri sa manggahan nga ibaligya ay sa tag-iya kay tungod sa sitwasyon sa gipit ang panahon. Makita na to ang mga mangga karon, mga 100 plus ni siya ka punuan ibaligya sa tag-iya. Ang tituluan ni ka-adventure 1.5 ang hectares ang kadak-on diri sa kamanggahan diri. O makita na to ang area. Unya kining dapita gikoral ni siya ka-adventure gikoral ni na ay kalubihan aning 100 kapunuan ka kalubihan man siya na kalubihan. Unya na apoy mangga 100 plus ni kapunuang mangga dili po ato makita. O katong mga nangita diha og mga kamanggahan na ay for sale nga ibaligya nga mangga, mga ka-adventure mo ni area sa kamanggahan ito makita. Dako-dako ni nga area 1.5 hectares siya ito makita na ay balay ani nga apil sa pagbaligya aning manggahan ka-adventure. O katong mga nangita og kamanggahan na ay gipursel diri nga kamanggahan, kuntaka lang ko ito makita karon 1.5 plus hectare ni siya na ay mga lubi diri makita na to ka-adventure mo ni ang kadakon sa mangga nga ibaligya. Katong mga willing nga mopalit og nangitag mga kamanggahan, just comment lang para masabot na to ang presyo aning kamanggahan. Located ni siya sa Ubay, Bohol. Mo ni siya ang area sa kamanggahan. Makita na to ka-adventure. Hinlo kayong dapit. Makita na to diri ang area. Unya mga next month, mga Marso, isprehan na siya. Nga di tawo balaka kay dool ni siya sa karsada ning manggahang nga gi for sale karon. Nya naapoy tabay para sa kuan mag-spray sa mangga. May tabay na dari. What's up ka-adventure? Nata karon diri sa kuan area karon nga mangga nga gi for sale. Sa mga willing nga mopalit og mangga, sa mga nangita og mangga kamanggahan na gi for sale nga kamanggahan diri. Namon siya ang tabay. Makita karon ang tabay para sa pag-spray. Makita karon. Dara agkuan, puno siya sa tubig. Okay, dako-dako gyud siya nga area jud mga ka-adventure ning 1.5 hectares, 100 kabuok nga punuan. Ito kita. Yan natin siya kay naay mangga, nya napoy mga gipang tanom diri nga lubi, apil na sa for sale siya diri sa located siya sa Ubay, Bohol. Kato mga willing nangita og mga kalubihan diha, comment lang kay ito sabutan og pilang presyo. Nga nindot nga pagka-plaster kay nanay mga gituyog ni siya og kuan coral kining area. Kini mo yang kuan ang yang coral
Diri. Diya tuig na siya. Na. Amo na siya area sa pan. Mangga nga gi for sale. Makita na to. Okay mga sa mga nangita og mga kamanggahan diha. Naitay baligya nga kamanggahan gi for sale ni karon. 100 ka buok nga punuan o 100 pud ka punuan nga lubi nga gitanom. Makita nato ang area. Kato mga kursunada, mga willing nga nangita og mga property nga mangga, kontaka lang ko, nya comment lang. Kay sabutan ra ang presyo ani. Okay, what's up ka-adventure? Salamat. Nagustuhan nyo ang video ko. Don't forget to subscribe my channel, Renato Adventurer. God bless po. Good luck po.